Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Laila. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Laila. Problema sa ako giningbana pero kay asawa man ko naapil sa kus maong problema ug kung ngano kung saan yung problema ha ingon man gud ini ang mga panghitabo. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo at ang kamay nila ang iyong ilaw. Harang nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Ay, sunod sa siya. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ang iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Mabuang tani mo. Mabuang kita ni mo. Kay mo apil, magugam sa kay apil. Oy, naon sa niya itong baboy, oy, dali sa gari. Mabitag ikantahan na nako. Mga anak na nako. Ginoo ko, unsa man taon eh. Ngano di ay ha. Ay, luya man ni baboy na to, be. Unsa man eh, ngano man eh, iwan na niyo mabakada? Hala, mao ba? Hala, wa. Ngano gutang wa, nga halos kada oras nag-usap man na sila, kantahan pa maganda nako. Tanawa na unsa na siya. Nga, lubog malagi na. Ug lison man ginawa. Ha? Asa? Hala, ipatanaw na dong kay basig na ni sakit ang baboy dong. Uya sila dito yan. Pulo sa luya. Pida sabal din mo rin. Sila ko nung kita na ko, masaba ang tadayo na. Pero ni mo, wag yun masaba. Kaya nagtuong rin na silang hatagan ako. Pero ni mo, wag yun. Tahimik na tahimik. Ipatanaw na sila dong kay aron masiguro na to in taon, uy. Kayot, tawagon ako akong amigong veterinarian. Uy, nagkasakit man yung imong mga baboy. Ganang sakit nga foot and mouth disease. Unsa man na siya? Sir, Asay ACF. ACF. si ACF. ASF good. Okay. African Swine Fever. Liso na di. Di na ni matabang. Kinailang na pamatyo ni mga babuya. O ginubong. Kaya diligadong na imong ihaw na. O makakaot sa sila ng babuya. Anong may sakit. Mga ipalugbo lagi ni sila. Ulas akong bana. Oy, kay perti magid yang alkansiha. Mao to nga nakahuna-huna ang akong bana nga magnegosyo na lang siya glain. Mao to ang iyang sunod nga negosyo nga nahuna-hunaan mga manok. Unya to? Sos pre, dako kayo ng ginansiyang manok pre. Mamuhi kag mga manok nga imong paitlogon. Dali kayo na. Mao na yung negosyo sa akong magwang aron makortahan ng kayo. Libre gud mig itlog kada adlaw. Usahay gud manimahon lamig iti tungod sa pagtaon ng pirmi itlog. Pre, sure niya pre. Tinulog ka pre? Lagi pre. Bida ko pa'y may puhunan ay. Hagbay ko ng negosyo ng itlog. Kortahan na to ko karon pre. Mo ba? Unsa man yung mga laog lang pre? Kuyog ta. Ipalilit ka sa akong magawang ng negosyo og itlog aron makapangutan na ka kung unsay buhaton. Sige pre, kay marudugi kay gusto yung baboy pre. Sige, subayan na nako yung manok. Okay, nya usaman kanusam ta mga turo ko magawang pre. Ikaw lang doon ako pre. Oy, sa. Aw ba? Ato na to. Unsa dong? Day. Magkuyog mo ni Porto Ugma asa mo? Ato mi siya iso negosyo itlog day. Namin iso negosyo manok. Nabuhim dag manok day nya paitugol por tindagan ako do. Mao ba? Magpaseminar ka? Mahog yun ang seminar taon. Kaya mo patudlo, mag-usaon nga kinahanglan ng buhaton, aron mo kuan ba, kadang unsay ilaw sa manok, aron madaghan ng itlog sa manok, basta tanan, patudlo ko, bahala babayad ko. Hindi ka mahadlok, maparihas tas imong negosyong baboy. Ay, baboy man to. Sakit man to, ASFIF. O sa tingigor to. ASPF. ASEF lagi. O sa tulay. Basta, uy, mga to eh. ASF, African Swine Fever. Mauna siya, itong mga manok, di naman na matawag African Swine Fever. Huwag sila ASF. Ug manok.
Oh, kuan Unsa kaya ba? sakit ana Unsa ba? manok no. Chicken pox na. Chicken pox. Kay kaniya day. Sabi niya, ay, mananap na imuha sa dug. Panaghap na imuhang kuan. Manok man, di chicken pox ang sakit. Ayaw singit na day, bida kay mo. Kau no, kumidyahan na sa di ka ba? Basta. Basta, muigol kita ng manok day. Madato tana. Sana all. Lain na sa ngahuna-huna ang negosyo sa kong bana, mamuhi na sa siyang mga manok, aron pa itlogon. Kay daghan mang punong mangita og itlog. Hasta ang mga restaurant, mangita mag-itlog para ilang sudan. Unya to, Pre po to. Unsa man? Ngano sige kag, uy, kau sa kaniya, gablag. Sa to, pre. Wala vlog, pre. Wala mo maon. Wala ba lang, pre. Standby lang na, pre. Unya, pre. Okay. Diara na, pre. Okay. Okay. Pre, Unya, pre. Unsa man? Ha? nasabtan niyo mga sulti sa akong maguwang, pre. Oo, pre. Ako record na sa akong cellphone niyang isulti taon. Ako man sa diyang ibidyuhan po. May noon. Unya, asabtan ni ron. Ang mga uta, iburuguto na. Asa ba ito brani mo? Dadot ito kaon? Sige, ako noon. Recorded by X Thunder Gaming. unya unsa naman? Ay, sus, okay kay day. Uy, nindot yung taon. Tinuod yung nindot eh. Basta, tiba nulog yung kununin mo manok mo. Kita yung kagdako sa mga itlog. Nya, libre pa ta itlog ka na daw. Di man kay ko ganahan anang itlog dong. Uy, Bitaw, klaro. ano ramang yung itlog ni mo akong ganahan? Murang naay-commercial misoda eh. Nagpahinumdom na eh. Kaya matiyo ay ug di ta kuan, di ta mo pahiyom, di ta tirahan. Alis, okay kag tirahan sa asa noon sa huwag atos katada. Ingno tadong style. Sabay, mao gid ka. Ako yung ibutang noon sa... Yo, budi pahimutang. Sa una, untay mo kalibunan. Una ba to? Kaya nga, Thrilling ba kita? mo na diha. Thrilling ba ka kay Hika? Sus. Forbida sa di mo. Ha? Nga naman. Sabi ka diya, sa una na to, natural mo yun na. Karoon minyo na ta. Ang ampong na doon ka sa kalibunan. Sugot ka? Natural, oy, dili na no. Totoo ka na la. Kanal. Ang matang baboy ba? Tawanan. Gimingaw na ito ka sa kalibunan. Ikaw, gimingaw ka sa kalibunan, day. Singan? Sulti lang gimingaw ka kay. Kuan ba? Unsa man? Unsa? Kasagingan mo yato tuyo. Birahan. Naparaw na gid ka. Kanindot diri sa tumbay nya adto bitas daghan kay hulmigas. Oo, mauna diha. Karong gabi iday ha. Ako nang mag-study sa ako. Karon ako sang estudyuhan tong giingon sa maguwang ni Pariporto. Aran naghanap ani manuka dong. Bila man sila kabuok. Ay kuan 500 sila buog day. Punaan pa tre. Ay, punan pa na nimo? Oh, day kay mo sa klibok manok. Ay sa kina. Hala no, mao ba kadaghan ba uy? Ay sige la day. Kay mo pra kong page sa filmi kong page para sa manok. Nasod yun. Oh. Ang vitamins pa. Aw, kinahanglan pa din nag-vitamin sad. Oh, ay pero may misong sa manok na to. At tuga ako katong usak manok ha katong may kusog na muhabal ka manok ha. Shh! Dilo, tugtog ako. Wala no. Oh, maunit ihabal sa manok. Tikay ni. Kumpleto mas vitamins good. Isisay Saya. ka buo. Kaya dali ra mang itlog dai basta ka to mo habal tapos sa tipid siga para pag itlog las manok way habal-habal. Ah, mao ba may Oh. mo lambo gining imong negosyo dong no. Ang bulas na day. Unya pila may sugilanon nangitlog na ang mga manok. Unya lingaw gid kaayo ko kay ako may tigwa sa mga itlog aron ibutang sa tray. Unya. Day, pila mo na kuwang itlog ron. Pila, imo na kulita. Kuan dong kanong buntaga hapit maabot og 1,000 nga mga itlog. Oh. Murag mga Rumble 998. 998. 988? Asa Kuwan na nalay- buntag o udto hapon og kuan. Una. Ano nalay kuwang para mausa ka libo dong. Unya ipuno na dihang duha ka itlog, awa na usak libo na gitanan. Imo ni puno ako itlog day. Pwede ra po duha man nakbok. Duha man ka ana, sure? Ano ha? Aw, usak libo na. Oh, may no day vida. Sige ba pangitag distributan sa atong mga itlog ba ha? Matidahan akong target ron. Okay kaayo dong. Unya naglabay ang mga adlaw hangtod dibuwan. Maayo gid ang dagan sa among itlogan. Unya to, Nay! Nay Mateo! Oh, saman ha? Nay Mateo! Saman mo advance ka? Hindi ni. Abi na kay Ignacio, mo advance ka. Kadungog ko balita ba? Nagsuna ko ni Bagyo nga umabot. Ha? Naku ni Bagyo. Siya yun saan na ni. Saan na yung mga chick? Si Chicks. Chicks ba? Mga manok ba? Nga iso.
Saon na nato, no? Kaliyot tawag ko sa pre to. Ilo, pre. Tingog tao niya, pre. Ilo, pre. Pre. Oh, mayo kinitingog ka, pre. Oh, pre, ang tama, pre. Oh, pre. Papaliw ko pangutanan ni Mano ni mo, pre. Katubang, hindi ko sa titlog ba? Oh, ako din sa. Usa to, pre. Usbara, pre. Paliw ko pangutanan ng Mano ni mo. Katong negwasyante si Itlog. Unsay buhaton ito, ani, na may bagyo. Di may mga batang manok bagyo. Tuon no, pero ala, pre, may larga na ba din ako magguwang? Ah. Pero kanang iya mga poultry, pre, may manong pagkabutang sa kanang mga manok, pre. Kinaamang iya mga bungbong. Murag yun nag-gym ang iyang manukan. Mo ba? Kana din mo, pre. Naaras gawas, pre. Ito pa na ako, pre. Suway lang tapos trapal, pre. Para dili mabasa mga manok. Sa kribong ni Buok, daghan kayo. Mga matay na silang mabugnawan maayo, matugnawan, mabasa ba? Mo ba, pre? Kaning ambot na po noon, pre, no? Wabaya po ko alambagan ng mga manok, pre, pero suway lang. Tabo nila lang trapal, pre. Oh, bitaw do. Sige, pre. Mangita ko tapan para ako itabot sa pultre. Anya, unsa man na rundong? Ugma na ra ba maabot ang bagyo? Bahala na ang palitan na ito trapal. Wako ka noon na nagpalitan na trapal. Wako magtuong na mo yung bagyo ko. Ako lang tatong paparila taon palibot sa manok. O niya, akala mo rin, gimawa na itong gym Pero ano, apiki naman kayo. Susbida di ay. Wako makahunaon na ani da. Nga doon na yung bagyo. Saan naman lang ani na ito Ay, day? asa makakitabon ana ron? Asa mo katang itang trapal? Dakor ba kayo day? Ipagitaan gyud paagi sa kumbana nga matabunan ang mga manok nga dili gid mabasa sa uwan. Unya sa dihang naabot na ang bagyo. Gusto ni bagyo hadong. May gani kay likon ni atong bahay konkreto ni. Oh, lagi day. Okay rin ba yun na ito? Ako gibalakad na tumandog day. Kadiyo, tawag ko si Bitoy. Nay! Nailana! Nay, Huwag mo maganda kong kandila. Basta mag-burn out ron. naman the emergency light nay, nagpalit na ming daan. Oo pa. Ayaw doon. Nangandam naman ming daan nay. Kung gutumon ka namin makaon sa diha. Ay, mao ba? Ay, kakuyaw ba aning bagyo ha, oy? Agoy! Kinuo Ala. ko. Kakusog na, oy! Tawa na. Wa na brown out na. Ay! Ako lang gigtanong higpisi ang tangkal eh. Pero di gini madalas hangin. Pabida! Ay! Di gini makabuhay ng manukan eh. Gusto mo kayo hangin. Ginoo ko! Recorded by X Thunder Gaming. Pero tigyo ko suga sa hangin. O wa na may mahimo kay wa man suga. Pero tigyo ngit-ngita. Mga pagkaugma. Haladong ang atong manukan. Ang poultry. Ginoo ko! Nangawang manok! Nabuka ka pultre! Asa na ito manok taon na yun sa klibor man ito kapren? Dagkan ka ito! Pulos ka buhi! Asa maroon ito paingon! Wah! Malasa na to ani day atong baboy taon negosyo nga sakit karon ang manok nagiagbagyo naglupad nakabuhi asa ka to paingon ang uban lupad to nga matay ito Dong. sige lang laban lang ta tikta mo surrender Unya. sa kay maayo negosyo no kanang dili magiagbagyo o magiagbagyo di mao ta Huwag ko timay mo na, pre. Pagbuot mo na kahigayunan, pre. ko alkanse na ko pre pero bentahan lang ni kay kabawi-bawi tagamaya ni Ya, saman, padayon kaya po ka, pre. kita ko lang negosyo pre Mau ba? Sama yung negosyo, pre. Uy, nadagan na ni mga bisikleta dong. day Unsa man nimo ipamaligya? og na ipapalit baligya tani pero ang toyo gyud ako ni pabangan tani. Ha, pabangan? Kita ko dito sa pikas sitio ba. Paabang bisikleta. Mao nga sundon ko to. Kay kusugay nga abang bisikleta. Tayo pa ya maayo ka na negosyo ha. Basta pabangan mi dito. Makita man ko sa gatos ang oras o sa gatos ang oras hati man ina ha. Nya 20 na buok. So 20 ka buok kunya sa ato ba 2,000 adlaw. Kunya hangtod ganit gabi sobra pa 2,000 adlaw. Kaayo lang ana di ba? Mao ba dong? Mga inahat! Mga white
diskartiyo! Dong, ano, uy, kalma, ano man ka? Day, bida, oy, ayun eh. Ano man? Ako biskita ko kung gipamangan, day. Wala ibalik! Ha? Wala ibalik sa kusa, day. Ang niabang sa bisiklita, way uli! Sa mga tao tuloy lang tanda! Huwag ka to giulit ito, Spikas. Usa! Pero tigyong malasa sa akong bana bahin aning negosyo. Pulos palpak. Una, ang baboy nahurot og kamatay kay naay mga sakit. Ang mga manok sad pulos sa kabuhi ay gibagyo. Karon ang mga bisikleta nagpaabang siya. Awa gipang uli. Kung saan man taon ako ni pagkamama kong bana oy nga unta muhunong na lang unta na siya aning negosyo. Nahurot na gyud iyang kwarta. Unsa man say akong buhaton para makatabang ko. Unsa man og kamo ang pasultihon. Layla. Itatak mo na! Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. Ang atong sender at pre, si Dodong Kisato, bam? Dodong. Si Inday Layla di ay. Si Inday Layla di ay ati pres. Kani si Inday Layla ati pres. Na problema ni siya taon sa iyahang kuan. Yang bana o. Niaging mga negosyo ba. Pero miro ang baboy siyang bana taon. Naagi ESF katong African Swine Fever. Mura sa kumangho taon nga ang iyang mga baboy dito sa Asturias giatag African Swine Fever ati pres. Hurot gyud. Unya negosyo siyang manok. Agi alpog bagyo hurot og kawagtang yung mga manok. Diin makaya niya ang iyang dipon nga nila silingan na maligyan na mga ginasal manok. Unya ang sunod katapusan niyang ako ana ti pres bisikleta kada mapaabang bisikleta 100 oras karon palit siya 20 ka bisikleta puro sa mga mountain bike mga malon pag yun karon wa nam giuli at pres giabang ako sa gato sa oras wa na giuli wa na yung sa dauli Diretso magsibat. ni diretso si bata Dili ka ng katong ka, kuya man to. ang Ang magpaabang kay bisikleta, nga wala ka kailan tao. Abang. bitaw tinod sa pres Mangawat mo kayong uban. Kana pa nung wala Wala na tao. ay sa dili pa dito matapos ang tipres ba di pata mahumaguan thank you kayo sa kapaya sa tipres ha salamat kay tamis ra kayo salamat Salamat ito pa ko nidagan. Ayot Gawin mo pidlo. thank you kayo Kuhaan tipres. manggudan ka na nangatagag kita kung bali mo Alagi. bagyong punuan. Okay, thank you kayo Kalumba. Manalingsing mo natin, pres. Oo. Manalingsing mo na. Na din sa lingsing sa ubos ito Ade ba? mga pud. Ade ba? Oo, basta Bisaya, pero dili gini Bisaya ang kapaya. Dili Dili ba? ka lingsing. Ade ba ba? Balik ta. Balik ta sa aritang Layla. Unti pangutaan na kadto niya, ha? Unsaon na din ang bana taon nga si kisa tingan siya bana dong do? Ha? Sa tingan siya bana? Tarawa ko nito. Layla niya yung bana. Si Kuan Manggod, si Di Layla. Mateo. Si Mateo ba? Dito lang tagpaambit lan. Okay, dito pa. Angan sa yung bana si Mateo. Mateo. Mutakdo sa niyang kumasahol kay Mateo. Mateo. Oh, Ade ba? Mateo 10, versikulo 29, ngadto sa 30. Ingon diri ay. Sa gagmayng kantidad, makapalit na kamugduha kagagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahug sa yuta kun way pagtugot sa inyong amahan. Karon, ikaw Pedro, tuwam di ko sa probinsya, pag bagyo, kita kang langgam na tagak? Wa. Naabang gitirador. Na tuling guryon sa mga na sumpila dia sa kasada. Oo. Dili sayaw may gisgutan. Dili mo to sayaw bam. Di lang sayaw, di lang mataga ko. Oh, ang akong but pasabot, tagsara ka kita langgam nga matagak sa bagyo. Tagsara ka kita guryon, kagbay mi ka ng guryon, mga napagyo gamayanan, tamsi. Tamsi. Oh, Napapagyoy gamay si Bam. oh, Katong pirot. Bao man ikinagamyan yun, kanang pirot. pirot sa langgama, ang tunuan na. Kaya pirot. Ano rin tingon? Mao na itig-chik sa kanang grado. Oh. Kurik. Amay na ba ano ay. Na mo langgam. Goliath. Ay. Ang langgam nga wala ko ikita karon sa mua kanang gitawag og lutgot. Masalot yun. Maura na yung langgam nga magpuyo sa lungag sa bato. Ug maura na yung langgam at Siloy na. Siloy di ay. dili na siloy. Gamay na mura na nakuha siya. Dako na gamay sa tamsi. Pero maura na yung langgam at nga ang babae color brown, ang laki itom. Mo ba? Oh, wala na ko kita sa amo. Lutgot. Wala siguro na naman. Tamsi. Ang kinagamyan tingali ka na sa Lindanao. Di mo na lang lang niya. Di ba na? Ino ang
Padayon ta. Padayon ta. Ako nang gibasa gulyat kay kanigingon nga bisag waliw sa kanila kung way pagbuot sa mandi matagak. Kadto magingon nga mga manok. Muna ako na siyang gibasa. Karon, ni negosyo naman sa tiyaglain, mga bisikleta, mga unsa pa to, Oy, mano. iligid siyang negosyo. Ari na lang ta sa kanang gingon nga all of the above. O yung buhaton gulat. Ari ay, human sa Mateo, ari ta sa Juan 15, versikulo 5. Kani, dani tanan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Si Ginoong Jesus mo nagsulti ani. Daralay tanan. Ang buti pa sabot, ang imong pagnegosyo, di ba ka namang negosyo gulat ka ng magnegosyo bro mga motor pa abangan pa berditahan manas pare. In fairness sa bang reliyon, no? Ang akong buti sabot ani, what magdag reliyon, akong buti sabot ka hilig magnegosyo imong bana ma'am kanang ubanig yung mga pag-ampo. Ampo bitaw. Kasi akong gibasa ro diha ning masisun Ginoong Jesus, wala kamoy mahimo kung wala ako. Oh, pero ug ari kang Pedro Gulyat lahira. Ano, Mas Pedro? Di ba ko mawang mo iya mo di si size. Oh. Sama mo pinala di ko lumano. Kada ko ang puzzle, tihon. RMN